So ang makarelate ani nga trabaho ang taga-bukid ra gyud. So actually I experienced this kind of work at the age of 10. So dili na tawag nga panghambog. So mao nam giniamo ang naandan sa amaning usa man tang ka mag-uuma. So matawag nato ni siya usa ka alayon or common, kung in short balos-balos, ug sa Tagalog pa bayanihan sa kabaulan. So di pud mawala ang kalderitang kanding. Dapat tagaan nato og saktong nutrina nga gikinahanglan sa kanding. Sama ra na sa tawo nga tawo mo kang sudan og kanon. So ang sudan sa kanding mao ni ang mga ipil-ipil, madadi agwa, madadi kakao. Og ang ilang kanon mo ni ang mga grass family, mga gunahon, kugon, napier. Og di pud makumpleto kay nagkinahanglan po ni sila carbohydrates, vitamina og minerales. So nakabantay mo kaning giputol na saging kay gamay ang dawin og bulig. Sa kinaraan pa wala nako natuman ang pagburot sa kung baba sa pagkuha nako sa puso sa saging. So which is effective man kay nakita man mo or i-try ba sa inyo kung tinuod ba jud. Of course ang importante kay balag madako magamay ang bulig sa saging. Bless gyapon ni sa Ginoo og ikaduha ra ng tuo-tuo. So after 9 months sa pagtanom sa balanghoy, so pwede na jud siya ma-harvest. Mo ni resulta. Busok pa. Pero wala jud ni siya lilihi, pero pagbira gid ako nalipay gyud kay dako jud kaayo. So ka decision ko nga gimo nako og amino nako karon kay ginataang balanghoy. So pagatas ta aron pirming naigatas atong nawong. Kung sama sa sugilanon nga naguluhan, kung ibton jud nimo, ibalik jud na nimo. So mao ni baton magputol kag duha ka palad nga gitason sa punuan sa balanghoy, dayon magbangag ka sama sa gitason sa balanghoy, nga itanom, tabunan og yuta. So ana ra na kasayon. So basic lang yan. So na ako'y reminder sa mga katilingban, mananom jud ta kay karon panahon ron sa pandemya. So once matanom jud na siya, dili na gyud na nimo atngan. So sama ra na sa relasyon, mutugna ra na siya pero biyaan ra ka. Ay kasakit. So ang pagluto sa balanghoy, first panitan, dayon hugasan, dayon isulod sa kaldero nga ibutang pilmiro ang dahon sa saging, dayon ang any kind of woods nga gamiton sa pagbangil o pag-filter. So actually nangutana jud ko anong butangan og kahoy. Ana man akong lolo ug lola nga aron dili daw ma-mix ang tubig once mabukal na siya. So iniguman pahinahinayan dayon og kalayo. So mao na siya sa tinuohan. So i-apply na to na kay which is balanghoy delikado pod gamay. So nanay mga phobia ang ubang tawo ani. So tumanon jud nato. So
magkagod na ta guys, so gigamit nato ang traditional nga pagkagod, ang magkinabayo sa pagkagod. So pero na karon nga pang generation tinindugay man tong style code, so indot po siya, pero laylay mo kani kinabayo galing ko na ka. So yan ang mag-feel mo nga unsa pa ka lami niya, daghan pang gatas nga maproduce ani kay kinabayo na gud ni. Kung dyan na nimo maayo, bahalag makautot kag tinuga nila. So next ang banana chips. So simple naman kayo ni kay kita mga nunay mong gitag saging kay kaliwat ng kita. So maginitag ko sa kaplat nga oil dayon. I-mild ra na to gamay ang kuan banana dayon. Usa pa nato idungan og lunod sa mantika nga nanay sugar aron magdungan na sila kag golden brown ug mapanapot ang sugar sa atong saging. So ari na ta sa atong ginatikan. First, hugasan dyan natang kalaha. Dayon, butang dayon ng tuno sa lubi. Dayon, butangan o kalamay kung mabukal na. So, depende na nimo, pwede biyaan, pwede po atngan. So, kung lato-lato nimo nga golden brown na siya, so, pwede ready to mix na siya sa atong balang. Matod nila, wa jud kumparar sa paglungag ni ining kahoy kay kumot ko no, pero magkaanos-anos man sa nang atong ilong. Wa gyud lisod sa pagkaon guys, bisag unsaon pagka-pobre makakaon gyapon ra kay namas kadaklinan ang mga pagkaon. Then, pag humanong luto, tabangan nagkurambos sa atong pamilya. So, diya na, tulid na ang bitok, ug sulbad na ang snack sa kahaponon, ug diya na natapos. This is it. This is GRF TV. And thanks for watching, and don't forget to subscribe, like, and share. Bye-bye!